Padre de pamilya sa inahanog anak na biktima sa brutal nga pagpatay sa barangay na Alad, Dakbayan, nagkaabot na gikan sa gawas sa nasod. Emosyonal o dili pa makadawat sa gidangatan sa iyang magdos nga asawa o siyang 5 anyos nga anak babay. Si Alan Domingo sa report. Subay sa hangyo sa tungdang padre de pamilya, dili pakita sa GMA News ang iyang panagway ug ang sensitibo niyang reaksyon sa unang higayon nga nasudong ang mga patayng lawas sa iyang asawa ug anak. Sabado sa hapon, niabot siya sa barangay na Alad, siyudad sa Naga. Gihulagway niya nga kini ang kinatas ang biyahe sa iyang kinabuhi nga milangtod sa haya sa duha niya ka mga mahal sa kinabuhi. Dili pa siya makadawat ug labaw nang dili makatuo sa ginangatan sa iyang asawa ug anak. Gani giablihan pa nini ang ihang daang bag o gihabwa ang mga chocolates. Gidala niya padung sa haya sa duha. Natumog sa luha ang iyang mga mata samtang gitagsa-tagsa niya sa pagbutang ang mga chocolates ibabaw sa lungon sa duha niya ka mga mahal sa kinabuhi. Ang makapahilap sa galamhan nga eksena ang nakapatandog usab sa mga taong misudong sa haya. Gipadayag sa mahan nga ang chocolate mo ay kanunay panugon sa pinanggang anak matag uli niya gikan sa iyang pagpanimpalad sa barko. Karon sa chocolate yung giingon niya papalit chocolate. Wala nadala na akong chocolate. Wala ay mong kaakot. Ditugan sa bana nga daw naghatag og tilimad-on ang iyang asawa ug anak didto sa barkong gitrabahuan sa adlaw nga nahitabo ang krimen. Wala mo andar. Wa mo andar, pati diferensya. Wala. Saksak ako sa pikas. Andar na siya. Sa posibleng mo tay tilimad-on. Kalimaton ko. Sa isyu mahitungod sa 16 anyos ng humagbos nga magitumbok nga responsable sa krimen, gipadayag nini nga itugyan na lang niya sa hukmanan ang tanan. Tuo ba kang kining 16 anyos mo ang nakayo pagpatay sa imong asawa? Wa sa ko'y kuwanan na idea pa. Ko'y di ko kauna-una. Giklaro usab nini nga lehitimo niyang asawa ang namatay tungod kay pinakasla niya kini. Gisalikway usab sa bana nga doon na sila'y wa pagsinabtanay sa iyang asawa. Gigadagdang ihatod sa ilang katapusang pahuwayan ang inahan o anak ugmang adlaw. Kumusta ang relasyon mo sa mga asawa? Okay na ba? Oo. Every now and then mag-communicate mo sa cellphone? Oo, cellphone. Tawag o text. Alan Domingo, Anda Mo Balita 24 Oras. Sa nalambigit nga balita, mga sakop sa pamilya sa inahan ug anak nga biktima sa linuog nga krimen, ipaubo sa debriefing human mahipos ang mga patayng lawas sa mga biktima. Mubalik si Alan Domingo sa report. Gihulagway sa City Social Welfare and Development CSWD sa Naga nga abnormal ang kahimtang di lang sa bana ug amahan kun dili lakip na ang tanang masakop sa pamilya sa duha ka mga biktima. Kini hinungdan nga ipaubo sila sa stress debriefing dinhi proseso ang kinatibukan nilang pagkatao ilabi na ang ilang pagbati. Pila ka days after among atuon niya sis kung kinahanglan ba silang i-debriefing ang whole family o bilang ka sila. Human sa lubong, makikita ang mga social workers masakop sa pamilya. Gipadayag sa CSWD nga kinahanglang mapagawas nila ang gibating kasub-anan ug kaligut-gut sa panghitabo aron makapadayon na sila sa ilahang kinabuhi. Lagi mga negative effects ana nga dili sila makakuan sa ilang kanang usual nga life nila kung dili sila ma-debrief. Samtang hatag na sa local government unit sa Naga ang 15,000 pesos nga ayudang pinansyal sa pamilya sa mga biktima. Alan Domingo, Anda Mo Balita 24 Oras.